Hello, mga langga, birthday na sa akong magulang, 55 years old na siya, usa na siya ka seaman. O di ba, pahak na ang lechon, mga langga. Ay, tagnaan na lang ninyo kung kinsay salarin. Salamat sa Ginoo sa maayong lawas iyang gihatag sa akong magulang, mga langga. Ikatulo na mo na siya nga igsuon. Og gikan sa kinamugulangan, and look at this, mga langga, pahak na pod ang ice cream, ako na na siya natilawan. Lami kaayo. Thank you for watching, mga langga. God bless. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Make a wish. Akong wish, tagaan po taas ng kinabuhi. Paminti pang sakay. Paminti sakay, paminti sakay ba? Walay kuan ba, walay paghunas, paminti tao. Amen. Okay, blow. Okay.